Straight to the point. Okay, mga higalas, dili pa tamo adto sa dugang pang mga issues, sa dugang pang mga hisgutanan sa unahan o dugang pang mahigala nga mga virals. Ang Sugbo karon base sa report mga kaigalaan, no? Mao gihapon ang richest province at ipakita ning atong kuandong names kining atong table, ha? Mao gihapon pinakadato. Okay. Sige atong tagay pagtagad ha. Unsa man ito ang pakita ng top 10 ni day? Tanawa ko no. Top 10 nga provinces. Okay. So ang Sugbo mga higala, ubos karon sa pagdumala ni Governor Pambali 4, mao ni mahigala ang pag-evaluate gihapon no sa ato mga higalang status dinhi mga higala sa Sugbo. Straight to the point. Niining tuiga. Nigawas ni maong report. In fact, nigawas is pamantalaang The Freeman karon. Pwede ba na to mapakita ning pamantalaang The Freeman dong? Okay, nigawas ni karong Cebu still richest province. Sa Bisaya pa ang Cebu mao gihapon ang pinakadato nga probinsya. Onya kini ni ang mao kini mahigala ang nakuha in terms of assets base sa Commission on Audit Annual Financial Report on Local Government Units. Straight to the Mao ni point. mahigala. So ang gibutang dire mga kaigalan to sa tagay pagtagad no, ang top 8 ba ni? Top 8 ba ni day? Or okay, so ato ko nang i-check ko na ba? Ang kisay second sa Sugbo. Atong tan-awon ang table ko niya dong. Okay, mao ni mga higala ang mga probinsya nga kinini ang dunay dako-dako gyud nga assets, no? Dunay dako-dako nga mga kabtangan, nga mao ni mahigala ang nakapadato sa usa ka probinsya mga sukiting paminaw. So number 1 ini ang Cebu nga dunay 339 billion pesos nga assets, no? Nya kini mga assets mahigala mo income sab ni. Okay. So ang ikaduha nabatay table na names. Ato ko nang ipakita kadali ha para before ta mahigala mo adto sa atong dugang hisgutanan national o yung sa dugang hisgutanan mahigala sa local nga mga issues o uban pa nga mga viral stories na atong hatagag pagtagad karon nga buntaga mga kaigsunan. Straight to the point. Sige, ato ipakita ko no. Ato acknowledge may galang CDN kay dunay table sila nga kanana ang kuandong adong names ang Cebu Daily News. Doon na sila table mga higala nga gihimo labot ani o kani mo ni siya. So ang Cebu dunay 339 billion pesos nga assets. Gisundan kini sa province of Rizal nga dunay 44 billion assets. Layo kayo sila og gagap day. Pertinda tuwa sa Sugbo, no? Pertinda tuwa kay naghamatag kayutaan ang Cebu province. Unya ang third ang Batangas 32.6 billion. Ang fourth ang Cavite, ilan sa mga Rimulya mahigala dunay 26.8 billion. Ang Ilocos Sur dunay 26.2 billion. Ang Davao de Oro dunay 23.4 billion. Ang Iloilo dunay 22.3 billion ug ang Negros Occidental dunay 22.2 billion pesos nga assets. Straight to the point. So ang gap mga higala between sa Cebu ug ang iyang second kapila pilo-piloon mga sukid tig paminaw. Wara katunga ang Rizal. Wara gani ka 1/4 indekin sa asset mga higala sa lalawigan sa Sugbo. Inana kadato ang lalawigan sa Sugbo mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Og unya dako kay diferensya. 295 billion ang diferensya indekin. So mo ni nga inani kadato ang lalawigan sa Sugbo. Ang importante nga ang mga tao di lang kutob mga kagalaan sa pagpanghambog nga richest province. Nya vote rich province pa gyud ang Sugbo mo na kana mga politiko mahigala mahabalik-balik yung ari Sugbo kay ni adin daghang mga butante. Di lang kutob din ha. Kinahanglan nga makatilaw pod ang mga Subuanon sa kadato niining maong probinsya. Straight to the point. Kay balikwaot man kayo mga sukitig paminaw og inyong ta dato ang Cebu province unya ang services mga kagalaan wa may klaro. Straight to the point. No? Dato ang Cebu province pero naunsa bang hitabua mahigala nga nahlan nga ang kwarta mahatag maserbisyo ngadto sa mga tao mobalik sa mga tao kana mga buhis sa katawhan. Straight to the point. Mo nay pinaka-importante mga sukitig paminaw. No?
Kay lisod man kayo na nga magsigitag panghambog nga dato, unya ang mga tao nagilaid sa kakabos wa gani katilaw mahigala sa kadato sa iyang lalawigan nga kanunay ang gipanghambog. So under the administration mahigala na karon ni Pambali 4 at least dato ang Sugbo ug unya nakatilaw pod ang katawhan ni ining iyang kadato mga sukitig paminaw. Straight to the point. Ang ato mahigalang North Bus o South Bus Terminal na anagi tayo CR, doon na lagi comfort rooms nga diindili na mga higala mobayad pa ang ato mga kaigsunan sa probinsya, ang ato mga Sugbuanon. At least mga higala nga dato man ka ang Sugbo at least katilaw po taon sa CR po niya class indakin kay maka-feel po ta ba dato giday ta. Lisod man kay dato ta nya wa ta ka-feel mahigala wa ta kasuwag CR nga class nya pa bayron pa gyud ka Jesus Ginoo ko. Straight to the point. So nahatagan ni mahigala dayon og na-address na ni Governor Pam Bari 4 mga kaigalaan. Mao lagi na nga dunay mga tao nga di gusto musikat ni si Governor Pam, gusto po lang ilang babagbabagan mahigala.